Walay nakaschedule nga power interruption sa adlaw sa eleksyon sa ilang franchise area sa Metro Cebu. Kini ang pasalig sa Visayan Electric Company, Conveco. Ang detalye sa report ni Nico Serena. Na-survey na sa taga-Visayan Electric ang tanan ng mga eskwelahan nga magsilbing polling centers. Mihimo na sila og electrical repairs sa pipila nga dunay nakitang ginagmaing problema. Gawas sa mga eskwelahan, natan-aw na sab nila ang line side ug load side aron masiguro nga walay interruption nga mahitabo. Lakip sa gitan-aw og isiguro ang mga canvassing areas, mga munisipyo ug ubang lugar nga adto himuon ang pag-ihap o iskutinyo sa piniliay. Under the coordination with DOE, gipa-check kung kaning mga canvassing areas na ba sila standby generators. And naa. Tungod mangud katong pagbagyo, nga daghan kayong namalit og generator, so dili ra gyud problema ang standby generators. Giklaro hinuon sa kumpanya nga kung transmission og generation o gigikanan mismo sa supply sa kuryente, dili kini ubos kanila. Apan hugot ang koordinasyon sa Department of Energy ug tanang mga milangkob sa power sector aron masiguro nga walay power interruption. Sa adlaw sa eleksyon, walay na schedule nga power interruption sa ilang tibuok franchise area gikan sa lungsod sa San Fernando paingon sa lungsod sa Liloan. Kanang emergency power outages, di man gud nato namatag-an muna nga gitawag nga emergency, no? So naay maputol butang ta lang, naay maputol nga linya, naay mabanggaan nga poste, naara tay mga standby emergency crews nga ready during election day kung in caso. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.